O naning amak na ko tabang Ka na. ayo Uy, tumaday. ulit mo kasag Uy, nga buhi para ba jud ni sa may kuha ng kasag mo day? ug mananagat Ah, umi po na day. lami god lami pa mo Pipila po na. tag 80 kilo ni mantong di ato nga man ay 40 Hmm. Namenta na day ba? Kapan na kay maak mo na day na may paak. awa maak jud kay na may paak na bre kasag di mamaak Paakon buta na day og kuan day kay naman ay paak na. Magkaon ta na ay paakon pagkasag nga way paak nga naa man jud ay paak ng mga kasag Anong mong gagmay man po na day nga? maumay nakuha sa dagat di gagmay man Pero ko punta na ni mo day o saan mo gikuha? ah ibalik jud ni na ako kay mo koy pret bugas 30 na 30 o 40. 40 to nga 40 na. kupalita sa oh kay mulakaw na ko kay palit pa ko bugas mo may bugas ano na Be. mara ah. Salamat ah agbayad mo oy tira Bayad, bayad. kaya may bayad mo ba salamat ah salamat Ito na, ano ba? good luck nga paakon ka na Ano ba? Ito ba nang bayad mo? may bira lagi ni Oh, may bira din ha? kuwangan ni uy ang Oh, bilang tango naman ang kuha. ang bilang kuwangan di lagi baligdan mo isudaan mo ni namo kay Oh, tango naman ang di kuha lagi ba? pwede utangon lagi ang baligdan lagi Kuha na, kuha nga na eh. Tantay uno. sa barihan sa pagpalit bugas na na bre tag 9 bugas Tango naman ang kuha di nga na lagi eh. pwede Tango po naman ang bugas. o naning amak na ko tabang Ka na. tabangin ko ninyo kay wako ipalit bugas